multiply and go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee to know that was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments or no. And he humbled thee and suffered thee to hunger and feed thee with manna, which thou knewest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord that man live. Verse 4, thy raiment wax not old upon thee, neither did thy foot swell these 40 years. Thou shalt also consider in thine heart that as a man sustaineth his son, so the Lord thy God sustaineth thee. Therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, to walk in his ways and to fear him. For the Lord thy God bringeth thee into a good land, a land of brooks of water, of fountains and depths that spring out of valleys and hills, a land of wheat and barley and vines and fig trees and pomegranates, a land of olive and honey, a land wherein thou shalt eat bread without scarceness, thou shalt not lack anything in it, a land whose stones are iron, and out of whose hills thou mayest dig brass. Last, verse 10. When thou hast eaten and art full, then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee. Last verse sa 2 Corinthians, mga igsoon, sa New Testament 5:7. 2 Corinthians chapter 5, verse 7. It says, for we walk by faith and not by sight. I repeat, for we walk by faith and not by sight. I would like to preach this morning a title that says, walking by faith in the wilderness. Walking by faith in the wilderness. Ato pagpakan o gatong daigon ang Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sa dili pa kamulingkod, paglaman og tulo og ingna, paglakaw uban sa pagtuo diha sa kamingawan. Praise God. Hallelujah. Paglakaw. Praise God diha sa pagtuo. Sa diha ang imong kinabuhi murag mamingaw kayo. Paglakaw sa pagtuo, sa dahil mong pulsa murag mingaw na kayo. Paglakaw diha sa pagtuo, sa dahil mong pitaka, wa na'y sulod or mingaw na kayo. Paglakaw uban sa pagtuo, nganin sa diha ang imuhang bugasan, mingaw na kayo, walay sulod. Amen? For we walk by faith and not by sight. So karon, praise God, ato pag ini nasabtan mga igsunan kining word nga wilderness. Praise God, kay adunay significance nini. Adunay kahulugan niini mga igsuon kining gitawag og wilderness. So ato ning istadihan pag-ayo, ato ning tun-an pag-ayo, busa paminaw pag-ayo. Ini ang katapan, paminaw pag-ayo. So what is wilderness, or what does it mean to have a wilderness experience? So buo
unsa may buot ipasabot sa dagay ka murag makasinati diha sa kamingawan. Okay, paminaw? So a wilderness experience is usually told of us a tough time in which a believer endures discomfort and trials. Hallelujah! So ang wilderness experience dahil mga igsoon, muna siya mga panghuna-huna nga naakaba sa malisod nga sitwasyon. Malisod nga kahintang. Hello? Praise God. O ang usa ka magtotoo nag-antos sa mga discomfort o sa mga trials, sa mga pagsulay. So, hinumdumi kung muabot ang panahon o sitwasyon kahintang nga naaka, praise God, sa mga pagsulay, naaka sa mga kalistanan, naaka sa mga discomfort, naaka mga igsoon sa gitawag og wilderness experience. Hello? Praise God. And I do believe every man of God in the Bible have their own version of wilderness experience. Ako nagtuo mga igsoon nga matag katawan sa Dios, praise God, nga imong mabasa sa Biblia, aduna sila ilang kaugalingon nga version, praise God, sa wilderness experience. Hello? Beto pagpakan ng Ginoo, beto dahil ko ng Ginoo. Praise God. O muli mga igsoon, a wilderness experience of the pleasant things of life are unable to be enjoyed. The pleasant things, ang mga butang nga makalipay sa imong kinabuhi, hindi na mo ma-enjoy. Hello? May buong ka na, bisan na kay cellphone apan, magulanon ka. Bisan pag na kay mga butang nga naan mo diha, murag di ka malipayon, murag problematic kay kakay naa ka sa situation o naa ka sa gitawag mga igsoon og wilderness experience. Hello? Dato pagpakan ito dahil ko nang Ginoo. Thank you, Jesus. So the pleasant things of life are unable to be enjoyed. Wala din na ka makahimo sa paglipay. Praise God sa mga butang nga magapalipay unta nimo. Or they may be absent altogether. Wa naging kalipay. Praise God. And one feels a lack of encouragement. O sa diha nga naa ka nini nga kahimtang o sitwasyon sa wilderness experience, wa na mawagtangan na kagkadasig. Hello? Kisa rin naka-experience na wa na kadasig sa pagsimba. Murag wa na kalipay sa pagsimba. Murag di na kalipay makita kang sister o kang brother o kang pastor. Huwag labos na tanan kang kumuwars pa mo, grabe pa. Murag di na yun ganahan mo gawas. First ka di na yun ganahan maligo. Di na yun ganahan mo smile. Di na yun ganahan mga igsoon mapigminggol sa mga tao. Kaya naasa sa situation nga gitawag ko wilderness experience. Murag ang iyang giuna-una mga puro na lang kapaitan. Murag puro na lang problema, mga puro na lang kawalan-on, puro na lang kalistanan, halos tanan. Iyan ang dipasan. Praise God, muni ang gitawag og wilderness experience. Amen? Beto pagpakan ng Ginoo. So a wilderness experience is often a time of intensified temptation and spiritual attack. Woo! Hallelujah! So, ang kininang wilderness experience mo dahil di ba nga nagkasa panahon ba nga murag, praise God, i-atake mga igsoon ng imong espirituhanon. Naaka sa naglagiting nga mga tentasyon. Praise God! Na imong na-experience mga igsoon. So it can involve a spiritual, financial, or emotional drought. So, having a wilderness experience is not necessarily a sign that a believer is sinning. Hello? O kung naamang kanini nga sitwasyon, naamang kanini kahintang,
Dato pagpakan ng Ginoo. Sabta nga tong makasinati kanini kung maabot din mo, praise God, gipaagi rin ko ka sa Diyos nga iya kang pagkasulayon. Hello? Gites na yung kanya mga ikson, walay kalambigitan na ang imong mga failure, walay kalambigitan ng mga kapakyas ang ginahimunan, no? Praise God, kundi nadyo ka sa panahon nga, gisulay ka sa Ginoo, gites ka sa Ginoo. Amen? O gani, sa Biblia, amen, David, before he stepped as a king, grabe ang ihang wilderness experience, 14 years. Siya dito sa wilderness, 14 years sa mga igsoon nga, praise God, nakikumbati. 14 years sa mga igsoon nga aming dalagan nga, gusto tang patyo ni Saul. Praise God! Hallelujah! O kinsa pa'y mga katauhan mga igsoon nga naka-experience o, praise God, wilderness experience, daghan pa kayo kumanganlan. Praise God! Even Joshua, praise God, did not see the promised land for 40 years. Hello? And Jesus Christ Himself, He experienced mga igsoon, praise God, in the wilderness when He was tempted by Satan after He fast and pray mga igsoon 40 days and 40 nights. So ano na mga wilderness experience? So ingon sa nga ikaw, tao sa Dios, ingon nga ikaw, anak sa Dios, pinili sa Dios, katauhan sa Dios, di jud ka exempted ining wilderness experience. Ato gining masinatian mga igsoon. Sabi na Brother Kevin, imo gining experience. No? Tuguti ko ninyo mga igsoon nga mag-testify. Akong wilderness experience na sulayan sa ministry, samtang dito pa mga igsoon ang, praise God, ato ang panagtigom, niya sa unang panahon may wala pa'y gitawag o kining tithes. Una namang simba, wala pa. Offering lang. No, offering lang, wala magpulik og tithes. Niya, praise God, ang matay siya to sa usa ka semana, sa Domingo, magpulikta. Ang ma-offering, 300 kami. 300 kami. Niya, unay, amo ang kuhaan sa pagkaon, munay kuhaan mo gasolina, kay nanamang ko yung motor ato, na tricycle, kay para nga magkuha sa mga kaigsunan. Kay, napay reporting, pila naman natagan ka na ito sa mga kaigsunan na aman yung ubang diri, tag-20 rin gina, datoon na ito sa balay, nagdagan, tag-1,000, nag-500, nag-100, piliun, yun ang 20 pesos, Padre John. Kaya mo na ihatag ito sa basket, kaya mo pala ito blue about sa panalangin. Amo ito tag-20 ra, ihapurog yung tag-20, tag-1 na kay 50. O, one time, sa Sabado pa lang mga igsoon anak, sa financial murag nagtakilid na yun. Panihapon murag naglimit-limit na sa mga kaon niya. Napakita yung mga tao sa mua. No? Nya, Domingo na pagkabuntag. O talag ko Stetchril nga, Stetchril. Saman, kanang napapatay, kapay ko sana, wak na. Palakta ron ang mga membro. Pantig sila ron nga, palakta lang sila, kaya watay pagkasulinas, motor o sa tricycle. Sa niya, o sa itong pagkaon. Sa nga, 50 pesos na para pamalit na tugpahan, para atong ipainit. Kaya wala di maanda ng pamahaw. Painit ra. No? Paano ra kape? Wala. Kumbati na. Karabing agwanta Brother Kevin. Nya, kato mga panahon na, wala lisonan yung kayo, apan, wala nyo ko makahimo mga igsoon pagbabati-bati sa akong ginikanan, sa akong igsoon, sa mga kaigsunan sa simbahan nga maluin ton mo, yung pastor dili murag, wala na ikaon, murag wala na bukas. Wala yun! O gani, bisa pa man na nato yung Facebook, pwede yung tako nga yung taon, kasi maluoy na dalhin taon ko yung bukas. Apan, wala ko nagpabati-bati! Wala ko nagpabati-bati, maikson ko dili. Ang among gihimo, among gipiko, ang among mga tuhod, o dito may nagpabati sa Ginoo. Dito may nagampo sa Ginoo, Lord. Ikaw ang nagtawag, nini nga bulhaton, Ginoo. Ikaw, Ginoo, ang nagpili ka na ko para mangulo ni bulhaton po sa Lord. Ikaw ang mulihok. Muto pagkabuntag. Bis maligo na kong sayo. Sabay, ako mong pinakauna maligo kay lagi excited kaya sa bulhatong. Ibuong man ko nga,
Oh, magpasta sa instrument na. Ako na Sister Chili, ikaw unang kaliko. Nya imis sugoon nga. Maday ka nagsugo magkibin ng tigpay o pan. Usa mo itong mga panahon nga ako manggigi. Nga ito, ako lang ito. Ako lang. Amo to nga, ako gini ato mga ikson. Pahitong pan sa Julis. Siguro, ako ba nakadungog na, nakadungdong na niya kung testimony. Unsa ba pagkaunsa mga igsoon nga pag-abot ako sa Julis, adito'y nagpalit sa niya nagpaabot, ay kuan sa tinira. Di ba kita sa ako ni ningon mo na niya, gaw. Uso gaw. Liso mo sa di mo tag doon. Ya din yung maasin nga close kay gagaw. Pero na namin related ra, pero di jud kami close. No kay gagaw. Adi kita lang di tando sa nagugaw. Amo to. Nagpaabot ko nga maduno lang iyang pan. Di, ako, nagpilit-pilit sa kusang pana ko ito. Muna lang ito, 50 pesos ng kwarta. Nahibuong ko mga iksoon nga, pagbayad niya, bayad sa Mount Tindira, ako'y naitag sa katos, nahikinintos, madrid yun, naiskwinta, naitag sa kalibo, nagkuha pa 1,000. Pag 1,000, ingon na sa ako, gaw, yung muna yung pinaskuhan. Hello? Kumusta lang itong yuyu ka? Pagka dawat na ko sa kalibo, pagka ko na, grabe, murag katuko na mo, ako lang ipugnan kay ma-focus ng gabi ko doon, pagka maayaw ka mo, salamat mo! Naliit mo, doon ng Diyos nga, among ialaga na mong ginasipan. Grabe mga ikson! Excited na rin kung mapauli, basta pag uli na po mga ikson, still dito pa sa CR, ginitso na po ka ng so dito sa CR, pagka maayos, noon sa mga, sa hindi nag tagsa ko kasi kalibo. Wala! Mapagkasulihan ang motor at tricycle para magkuwas mga kaiksonan. Iuna na mga ikson, i-allow sa Ginoo na makasinati tag mga praise God, panginahanglanon, makasinati tag mga problema, mga pagsulay, kay diha mulihok ang Ginoo, diha mabuhat ang Ginoo mga ikson. Hallelujah! Ato pagpagpakan na itong dahil ko ng Ginoo. Yes! Praise God! Every man of God has their own version of the wilderness experience. Hello? O ang pinakabait, mo ni siya nindot. So no one will tell you about the wilderness when you are on the way to the promised land. Hello, nakuha ninyo? Sa dihang padong nagka sa promised land, sa diha ang mga Israelita, no? So, akong kuano ng topic sa mga Israelites, sa dihang ipagawas na mga igsoon sa Egypt, ang mga Israelites, no? 40 years sila nga naulipon na presgan na himong slave dito, sa dihang ipagawas sila, wag yun, mag-ingon sila. Ang Ginoo sila nga, bantay ba yung mga Israelita? Pagawason ta mo diri sa Ehipto, apan hinumdumi nga mag-aging among mga kapaitan, mag-aging among mga dagkong problema, mga dagkong pagsulay. Wa yun ingna sila sa Ginoo. Og labawa sila ingna ni Moises maisong nga mo'y nag-lead nila. So sa diha nga padungnan sila sa promised land mga igsoon, without knowing, without thinking mga igsoon, nga maka-experience na sila sa wilderness. Og sa wilderness mga igsoon, dito grabe ang wilderness mga igsoon, kung imong istadihan, kung imong susihon, grabe nga lugar, grabe nga dapit. Walay mga mintag na ay mga prutas ito, mga nangka, praise God, mga kaimito, praise God, mintag na mga lagot mo nito, kamuti, kaya magluto mo. Mayuntag, nga po naman sa mga hayop, delikado mo sa mga hayop kay mupatay man sa timon. Dili man kay hayop para imong karnihon, ikaw man mo imong karne. So muna, grabe mga ikson, walay tubig, walay dalang pagkaon. Apan tanawa pagkamayo sa Ginoo mga ikson, sa wilderness na dahang kiuhaw na sila, kisugo lang si Moises sa Dios mga ikson nga, Moses, kanang
Igsoon mga igsoon, praise God, inigsunod ni Moises, praise God, paghapak sa bato, dito mga igsoon, ang tubig may dagay-day. Nya kung imong susihon, wilderness padersok siguro ang daghan niya. Kung naaman labi na part sa Middle East, dili tubig, kung dili gasolina. Hello? Dalawa, gasolina apan. Ang Diyos mga igsoon, tinuod ka sa mga pulong. Sa praise God, hapak ni Moises sa mga bato mga igsoon, muna gay ang tubig. O sa dang gigutom na sila mga igsoon, praise God, why kayo problema sa pagkaon kaya ang Ginoo? Sa ilang pagmata pa lang, wa pa sila kamata, giandaman na sila og mana. Giandaman sila mga pahan, mga igsoon, mga tinapay. Praise God, aron mo ilang makan para di sila lulusan para nila gutman. O kining mga tawhana, grabe. Sige lang tag tinapay, sige lang tag panpan, ani. Lami na kay ikaw karne, mukha sa may karne. Apa nang Ginoo tanawa? Unsa ka maayo? Praise God. Magpadala siya mga kuil, mga igsoon, mga buntok. Praise God. Manong palag kalito sila mga tent, mga igsoon, sila mga balong-balong. Praise God. O mo ilang lutoon, mo ilang kanon para makakaon sila karne. Hello? O dalawa pag yun. Sa 40 katuig nila sa wilderness, mga igsoon, imong mabasa na ang ilang mga sinina way pagkadaan. Hello? Imagine 40 years. Way ilis-ilis o sinina apan ang ilang sila way pagkadaan. Ang ilang til sila mga paglakaw, mga igsoon, imagine 40 katuig. Nga di ka magsagay, sige lang kaglakaw, mga igsoon, apan wa kuno manghubag. Way ipang arthritis, way ipang rayuma, mga igsoon, atong mga panahon na. Hello? Pagkaanindot mga igsoon, of wilderness, speaking of wilderness, kung maghisgutag kamingawan kong panahon sa udto, grabing inita. Kasi naka-experience din mga igsoon, na ato maka-igsunan din ang atong Saudi, ang atong Qatar, naka-experience mga igsoon sa Middle East, basta ting init, grabing inita. Apan gumikan sa pagkamaayo sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ang Diyos mga igsoon, praise God, hallelujah, magpadala kanila, praise God, of clouds. Praise God. Bilang of clouds mga igsoon ng ilang makatawan. Kabantay mo nang ako nakasuan ako drive mga igsoon nga murag kareklamahon ako sa kainit. Mag-drive motor kay labi kini mo sa kining may aylog minili na may gitawag murag heat wave diha kay kadi mo grabing inita. Nya murag akong mata magluha na murag sa unahan akong tanaw murag na dagat paduljon rin murag nagkabantay mo anak nga murag nagtubigan ng sa unahan. Ning kulod karang grabing inita Lord pwede nga magpa dala ka Lord kanang clouds ba no nga di mo mutabon. Pagkamayos Ginoo nga murag kurma na mga igsoon na padung sunahan naglandong na yun. Tanawa nga panahon po sa kagabion mga igsoon kung maghisgot ka sa wilderness kung tungtog na po grabe sa katugnaw. Dili normal ila ba kung maghisgot tag init grabe ka init. Kung maghisgot tag bugnaw na kini kabugnaw sa tuwa hasta kapila ka ni pila. Apan pagkamayo sa Ginoo paghimo sa siya pillar of fire nga diin mo'y magpainit sa ilang panahon sa kagabion. Hello! Praise God! Pusa! Always remember, my brothers and sisters in Christ, during our wilderness experience, just rest assured, even in our deepest valley, even in our wilderness experience, God will show up. Amen? Praise God! Atong dahil ko itong pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Dahil ko Jesus, tama itong pagpakan ng Ginoo. Adunay kasabihan mga igsoon, faith grows during storms. Ang atong pagtuo kuno motubo panahon nga agiantag bagyo. Panahon agiantag unos. Amen? Muagri ba mo nini? Pusa, when the road is dead, there is no reason to fear the storm.
Di tangan mahadlok unsa may mga bagyo, unsa may mga unos, unsa may mga pagsulay, mga aksyon. Busa kung unsa may atong magiagi ning 2023 nga, praise God, wilderness experience, mga aksyon. Ayaw lang pagpagulbol, ayaw lang pagreklamo ug labaw sa tanan, ayaw pagbiya sa Ginoo, ayaw pagundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Padak-alang ang imong pagtuo, magkinabuhi lang ta, maglakaw lang ta diha sa pagtuo, mga aksyon. Bisag pa man sa atong mga mingawan nga masinati o ma-experience, kay ang Dios, mga aksyon, magpabilin nga matinud-anon diri nato. Atong dahil ko ito pagpakan ng Ginoo, mga aksyon. Dahil to Jesus. Atong hinumduman, challenges are what make life interesting. Hello? Overcoming them is what makes life meaningful. Hello? Yes, tinuon man nga, di mo kita ganahan ano may mga challenge sa kinabuhi. Kaya ang tao gusto mangyog hayahay. Kaya mong katapat nga, kaya ba ko gusto kag hayahay. Yes! Gusto kita ng tao hayahay, mga aksyon. Gusto kita nga malimpayon always. Gusto kita, mga aksyon, nga din abunda always. Gusto mga aksyon nga din naagad always. Panahon o pinatagkwarta na. Pinahaglatag kung sa'yo itong paliton na. Mungkin ay atong ampay, mungkin ay atong gusto. Abang di man amoy gusto sa ginumatakusan nato. Kaya nasayon sila mga aksyon nga kung praise God, ipasinati na kanunay nato, di na kita mo dangog niya. Di na kita mo doon niya, di na kita mo sampit niya, mga aksyon. That's why God allows us, mga aksyon, nga din ang mga pagsulay atong ma-experience, mga testing, mga aksyon atong masinati, para nga din mapamatunan sa Ginoo nga na nagpabilin pabata sa pagtuo diha kaniya. Hallelujah. Ito pagpakan atong daikon ng Ginoo. Apan dasigon ko ikaw, wa ko masayon nga naa kanato karon nga naa nanani ay sa dapit sa wilderness. Wa ko masayon nga kanang imong tapad, lingi imong tapad. Maayo lang katawa-katawa, malang smile na naapan sa kinasuluran. Adunay nagpahipi nga mga kagulanan o mga kasupanan. Adunay nagpahipi, mga aksyon, nga mga dagkong problema, mga dagkong mga aksyon, mga kabugat nga naa diha sa ilang kinasuluran. Praise God, but I encourage you. Hello, I encourage you. God never sends you into a situation alone. God goes before you. He stands beside you. He walks behind you. Whatever your situation you have right now, be confident that God is within you. Atong dahil ko ito pagpakan ng Ginoo, mga aksyon. Wala ka, di pa sinati diya sa Ginoo, aron ka mag-inusara ilang biyaan. Para ilang kang ipahamak, para ilang kang daoton no. Ang Diyos adunay plano. Ang Diyos, mga aksyon, adunay siya'y katuyuan niya na. Praise God, kaya usahay ang tao, once nga abundan siya na kayo. Once na naniyatanan, mga aksyon, murag, di na yun makasampit sa Ginoo. Murag di na yun makaduol sa Ginoo. Kung magpasalamat man, tumoy na lang tila. Wala na rin kasing-kasing. Wala na rin hunahuna, mga aksyon. Apan, tamis kayo nga magpasalamat ta sa Ginoo. Kanang nag-agitan ka mga kapaitan sa Rebel. Nindot kayo magpasalamat ta sa Ginoo. Niagitan mga pagsulay. Niagitan mga problema. Hindi nakahawas ta. Nakahumang ta. Tamis kayo. Praise ka na nga ito mga pagpasalamat o pagdaig sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Atong daig ko na ito pagpakan ng Ginoo. Yes, atong hinumduman, mga aksyon. If you love those circumstances, you will be discouraged.
Isura naman ang kinabuhi ay. Paitan naman ang kinabuhi ay. Ay, napay mga bayronon. Nga, punan pa napay mga anak, badlungon. Nasa iba na usahay nga, magpabadlong sa usahay. Punan pa sa pagpangalagad nga napay mga kaigsuunan po nga, mas magpabadlong sa usahay. Halos ang imo na makita ba ang imo na mga sirkumstansya sa kinabuhi? Huwag mo na hinungnan galing madiscourage juga. Amen? Kung mo na imong tanawon mga igsoon. So if you look, praise God, hallelujah, to circumstances, you will be discouraged. And if you look to men, you will be disappointed. Magtanag kang tao sa mood, madisappoint lang ka. At pinagkaroon nga daghan kay mga init kay sa pagpangalagan sa Ginoo, grabe ka init. Halos kumutapad ka, mapasok ka yun. Sa kainit. Praise God. Halos padul-dul ka. Praise God, mapasok ka sa kainit. Apan karoon, may kandag ka bugnaw. So if you look to men, you will be disappointed. But if you look to God, you will be delighted. Apan kung diha ka sa Ginoo mo tanaw mga igsoon, diha ka sa Ginoo mo tutok mga igsoon, bisan pa sa mga sirkumstansya, bisan pa sa mga disappointment, bisan pa sa mga trials, bisan pa sa mga pagsulay, bisan pa sa mga problema, bisan pa sa mga kawadon, bisan pa mga igsoon sa mga kasakitan o palatian man na, magkakalipay ang imong kasing-kasing kay nga naman, ano na kay Jesus, ano na kay Ginoo, ano na kay Diyos, kamudapig nimo o mulaban nimo. Praise God, hallelujah, itong naiglo ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. But always remember, it's in the wilderness that your character is refined. Diha sa kamingawan mga igsoon, diha ma-refine ang imong karakter, ang imong kinaiya. Kay gusto sa Ginoo nga mahimo jud ang tinuod niya nga anak. Di lang ka ng anak-anak lang, kundi tinuod yun nga anak. Gusto sa Ginoo nga mapamatudan ka mga ikaw, tinuod yun na nag-alagad, di lang kay alagad-alagad. Diha ma-refine mga igsoon ang imong karakter, ang imong true karakter, sa imong pag-ila sa Dios, sa imong pagpangalagad sa Dios nga, tinud-anay magyung ka nga nangalagad ng simba niya, di lang ba kay sister, di lang ba kay brother, di lang ba kay pastor, di lang ba kay ano na kay motibo nga lain mga igsoon nga imong gitanaw, diha i-refine sa Dios, diha mga igsoon, praise God, aling-igon sa Ginoo, praise God, ang imong true karakter, kung ikaw magsisimba ba yun, ikaw magtotoo ba yun sa Dios mga igsoon. So it's in, praise God, the wilderness that your character is refined. And it's in the wilderness that you learn that God is your provider. O diha sa kamingawan, diha di mo maila-ila mga igsoon. Praise God, gadin ang imong Diyos mo giday provider, mo giday magsusupply, mo giday maghatag. Sa diha, sa panahon nga manginahanglan ka mga igsoon, praise God, murag tan-aw nimo, murag wa na kay madulan nga tao, murag wa na kay masakpit nga tao, hinumdumi, ano na ba kay last option nga imong madulan mga igsoon? Praise God, ipiko lang imong mga tuhod, ampo, sampit lang sa Dios mga igsoon, kay ang panabang sa Dios naa kanunay, praise God, ang providence sa Dios naa kanunay, ang provision sa Dios naa kanunay mga igsoon. It's in the wilderness that you learn that God is your provider. Are you with me? Agree ba mo mga igsoon? Nga diha sa kamingawan, diha gani mo ba sinati na din ang Diyos dahil nga mong galagad o ginasimba. Mo gini magsusupply, mo gini maghatag mga igsoon. First God, kabisan sa imong kaugalingon lang mga igsoon, maningkamot ka kung way tabang sa Diyos, way giya sa Diyos. Kanang imong ipaningkamutan, padulong na na mga igsoon sa kalaglagan o sa kapahamakan o padulong na na sa pagkaalaot. Apan kung ang Diyos na mo provide, ang Diyos na mo hatag, ang Diyos na mo supply, nung ka, wow, unlimited. Wow! Praise God, hallelujah! Wa gud imposible sa Ginoo. Wow! Di giday mo pasagan ang Ginoo. Wow! Pagkamaayo giday sa Ginoo.
in the wilderness, you get to see God perform miraculous things. Diha sa kamingawan, diha sa imong mga panahon nga nakas balatian, nasa problema, nasa pagsulay, diha nimo makita unsa ang kagamhanan sa Dios nga nagapabuhat sa imong kinabuhi. Usa karon kinsa man naa sa wilderness, kinsa man nga murag imong kinabuhi murag, praise God, hallelujah, naka sa imong pa, praise God, dili maayo, naka sa sitwasyon nga dili maayo, sa kahimtang nga dili maayo, hinumdumi nga nining dapita, praise God, dinhi mo makita nga din ang Dios magapakita kanimo mga katingalaan ug mga dagkong butang. The wilderness is where your faith grows deeper. Diha sa kamingawan, diha motubo ang imong pagtuo, nga motubo gud ug mulawong pagyud ang imong pagtuo sa Ginoo. Ayaw lang pag-surrender. Ayaw lang pag-give up, ayaw lang paghunong, ayaw lang pagbiya, pabilin, padayon sa pag-alagad sa Ginoo, padayon sa pagsimba sa Ginoo, padayon himayaan Ginoo, ug imo makita nga din ang imong pagtuo nag-uswag, nagtubo mga igsoon, midako, mi-increase ang imong pagtuo, kay nganuman biha mo nako ang atong pagtuo, biha mo law ang atong mga pagtuo, pinaagi sa mga pagsulay, pinaagi sa mga problema, pinaagi sa mga kalistanan ug labaw sa tanan. The wilderness is where you truly surrender it all to God. Amen. Diha mga hasta imong pamilya mura na kagibudhian, kana bang wa na gyud mo simpatihan nimo, mura ba wa na bay naluoy nimo, mura ba sa imong paminaw nga ang tanan tawo mura giduot man ka, halos ang imo sa igsoon sa pagtumurag giduot na ka, nga samutan pa mura imo sure na ramdaman nga murag among pastor wa nay care na mo tanan, murag wa nay nag-care mo. Ug munay panahon mga igsoon nga imong gisurrender ang tanan. Amen. Dito sa Ginoo. Ug moingon nga Lord, wa man ko'y tawo nga maduol. Lord, wa man ko'y pamilya nga maduol. Lord, wa man ko'y igsoon sa pagtuo nga maduol. Lord, wa man ko'y pastor sa pagkaroon nga maduol. Apan Ginoo, akong gitugyan kanimo ang tanan. Apan Ginoo, akong gisalih kanimo ang tanan. Ikaw na ang bahala, Ginoo. Ikaw na ang mamuhat, Ginoo. Ikaw na, Ginoo. Praise God, ang mulihok ining tanan. Ug diha imong makita mga igsoon nga ang Dios sa diha nga imo siyang tugutan nga mulihok. Mulihok gud siya. Amen. Apan kung ikaw lang kay mulihok mga igsoon, yes, may mga Ginoo, sige. Paning kamo tidak kutob sa mahimo, sige. Wa man ka magkinahanglan sa akong tabang, sige. Pasagdan sa kas Ginoo. Apan sa panahon nga praise God mo akong halis na ka, nga without Him you can do nothing. Without Him, praise God, we are nothing. Apart from Him, praise God, we are nothing. Ug sa diha nga panahon nga, praise God, mo surrender ka sa imong kaugalingon diha sa Dios, imong ipiko, imong mga tuhod, mag-ampo ka mga igsoon sa Ginoo, diha ipapatya kayo sa Ginoo, diha ipasinati kayo sa Ginoo, anak. Praise God, tinuod ko nga Dios kay imong galagad, puhi ko nga Dios kay imong galagad, tuhuy lamang ako, sa gilid lamang ako, hindi ka pakyas, anak. Praise God, ako kay provide, akong ihatag, akong tagon, akong sulbaron ng imong problema. Busa karon na ng 2023 sa imong tanaw, sa imong unahuna mga igsoon, sa imong mapagtagan nga murag praise God wa nay kasulbaran ng imong problema, imo lang kanang unahuna kay imo mang praise God, hallelujah, giangkon nga nang iusara apan kung ato nang itugyan sa Ginoo, ato nang isalig sa Ginoo, praise God, ang Ginoo nay bahala niya, ang Ginoo nay tutubag niya. Yes, the wilderness is necessary for growth. Kisa may gusto mo hamtong mo lambo sa pagkakristohanon. Dili pwede nga adunay gitawag mga igsoon o kanang mo tawag ani
Nabay, kung na may, ano may pangistoryahon nga, there's no elevator in heaven, bisan pa man sa grotto, sa success makes so there's no elevator also. Kinahanglan nga mo agi kitag, praise God, kinahanglan mo, praise God, ita mo escape na ini mga igsoon busa. Kung gusto ta nga mo grow, praise God, gusto mo uswag, mo lambo mga igsoon. Kung gusto ta nga mo dako pa atong pagtuo diha sa Ginoo, ipaagi kita, praise God, sa wilderness. Amen? Ito pagpakan ng Ginoo. Yes, hallelujah. So when you are in your wilderness experience, just hold on, praise God, in the promises of God, that He will show up. Even in your deepest valley, rest assured that God will show up. Even when God does not make sense, holding onto your faith during the hardest times. Bisan pa man sa malisod na panahon mga igsoon, bisan pa man murag wa na kay kapainan, wa na kay dulgan pa mga igsoon, pabilin lang kupti ang imong pagtuo, pabilin lang sa lagi ang Ginoo, padayon lang sa pagtuo sa Ginoo mga igsoon, kay nga naman ang Dios mo tagpo, ang Dios mga igsoon mo ayo, ang Dios mo provide, ang Dios mga igsoon, hallelujah, mo supply, praise God, hallelujah, sa atong mga panginhanglan. Usa kining kautuhon, mamarog ta mga igsoon, o sa ato na yung tapuson karon mga igsoon. Yes. Our wilderness experiences can be multifaceted. The wilderness sometimes removes the noise and busyness of the everyday, so we can hear God's voice. Praise God, hallelujah. Adlaw-adlaw. Diri sa wilderness experience mga igsoon, diri nimo masinati nga diin ang mga tingog sa kalibutan, di na nimo mapaminaw. Ang tingog sa kaaway, tingog sa yawa, di na nimo ma-entertain. Ang tingog sa mga kabugnaw, tingog mga igsoon sa discouragement, di na nimo praise God, hallelujah, ma-entertain. Praise God, kung dili ang imuha na lang paminaw mga igsoon, sensitibo ka. Praise God, hallelujah, sa pagpaminaw. Praise God, hallelujah, praise God, pulong sa Diyos o sa tingog sa Diyos na din klaro. So it can also be a season to encounter God in our discomfort and suffering. O muna may sa wilderness experience mo ni season nga din imong ma-encounter, imong ma-experience, imong masinati nga din ang Diyos mga igsoon. Praise God, hallelujah. Makigsulti ka nimo pinahon sa mga discomfort, panahon sa suffering. Praise God, hallelujah, ang pag-comfort sa Ginoo nimo, ang paghupay sa Ginoo nimo, imong mabatyagan ang gugmas sa Ginoo. Busa ning mga oras sa mga igsoon, sabta kanunay nganing tuig 2023. Wa ta masayod, wa ta mahibalaw sa nahan. Nga doon natay mga wilderness nga atong magian. Adunay mga sufferings, adunay mga hardships, adunay mga troubles, adunay mga problems, mga igsoon, adunay mga sickness. But I encourage everyone nga diin maglakaw ta diha sa pagtuo. Busa akong ginaimbita ang tanan sa pag-aning sa tubangan o atong i-recharge sa atong kaugalingon. Hallelujah. Yes. Gusto sa kaaway, gusto sa yawa, nga di na nga itong mga kasing-kasing i-occupy sa mga problema, sa mga kagulanan, sa mga kasutanan. Gusto sa yawa, nga di na nga itong kasing-kasing ma-occupy mga igsoon sa mga butang, nga di makapaluya ka na to. Praise God, makapa-discourage ka na to. Baka problema ka na to, baka gaguhol ka na to. Gusto sa kaaway mga igsoon, gusto sa yawa, gani na to makasing-kasing. Punon sa mga kahingawa, punon sa mga kabalaka, punon sa mga negatibong butang mga igsoon. Aron magduha-duha na ta sa pagkagamhanan sa Ginoo. But I encourage yun. Bisan pa man, unsa imong nagihan sa 2022 nga mga kalistanan,
Praise God, kumbinsido ka. Kaninang Diyos nga kung galagad, nga gisimba. Praise God, puhi, gamahanan, milagroso, o kahigugma kanimo, o mausap karong 2023, mga ikson, unsa may atong masinatian sa unahan. Praise God, hallelujah. Magkinabuhi lang ta, maglakaw lang ta sa pagtuo. Kani bisan pa man sa atong wilderness experience, bisan pa man nga naa sa panahon, naa sa kahimtang, naa sa sitwasyon, mga ikson, na muna wa na kitay kapainan, wa na kitay kapadulngan, apan naa ang anunay, na always ang Dios nagawa ka nato. Praise God, nga ang niya ang tabangan. Hallelujah, hallelujah. Yes. Hallelujah, walking by faith in the wilderness. Musa ining praise God tuig 2023 again akong balikon. Wa ta masayon, wa ta mahibalo. Unsa na po'y dala ni ini? Unsa na po'y unahan mga igsoon nato? Unsa sa ugma nato? Unsa na po'y masinati nato mga igsoon? Apa nagatuo ko na din ang Dios dili umiyak ka nato. Ang Dios dili mo talikod ka nato mga igsoon. Bisan pa man, even when we are in our deepest valley, even when we are in our wilderness experience, yes, just rest assured that God will help you, that God will guide you, that God will strengthen you, that God, hallelujah, praise God, hallelujah, always with you. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. At kung balikon mga igsoon, praise God, God never sends you into a situation alone. Sa imong nasinatian, sa imong nagian, sa imong mga kapaitan, sa imong mga dagkong problema, mga dagkong pagsulay nga nagian, unsa man na nga imong na-experience mga igsoon sa tuig 2022, hinumdumi nga wa ka mag-inusara ni ato na kanunay ang Dios nag-uban nimo, nagtabang nimo, nag-comfort nimo, nag-guide nimo, og labaw sa tanan na ang Dios na higugman nimo. Hallelujah. God goes before you. Hinumdumi sa dili ka kamabot na nga problema nga pagsulay, di ka kamabot sa dapit sa wilderness. Na ang Diyos na atin ko! Na ang Ginoo na atin ko! Nanguna na Ginoo ni mo. To na ang Ginoo na atin mo. Sa wala pa ka mag-aabot dito. Hinumdumi na ang Ginoo ni mo. Praise God, hallelujah. Nag-uban ni mo. Nagtabang ni mo. Nag-iyan ni mo. God goes before you. He stands beside you. Even nobody. Praise God. Bisan pa man wala na yung mga tao nga na imong masandigan, na imong tiliran. But God, praise God, stands beside you. Praise God, He walks behind you. Sa imong mga paglakaw, mga igsoon, naas ka sa luyo. Kanina sa unahan na sa kilid na o karon mga isulbisan pa man sa atong luyo. Praise God, naagihapon siya. God goes behind you. So whatever your situation you have right now, be confident that God is with you. Ikaw nagkadumog ka nun. Bisan pa man sa imong gilimayong kahintang, gilimayong sitwasyon na magkasakapagitan, na magkasakong problema, na magkasakong pagsulay, kanunay sabda, kanunay huna-huna, na diin ang Diyos, na kanunay nimo, nanguna nimo, naaskilin nimo, naasluyo nimo, o bisag asa ka mo ato, na ang Diyos mga igsoon ang tabang nimo. Hallelujah. Come on. Yes. Be confident God is with you. Walang tabiyain sa ginawa na pasag, di sa ginawa na talik, di sa ginawa mga igsoon. Be confident God is with you.
hangyo ang Ginoo nga Lord. Padaka ko. Praise God. Karon hangyo ang Ginoo nga Lord. Praise God, padaka kong pagtuon ni handi mo Ginoo. Pada makasinakit ko mga dagkong butang. Pada makakita ako mga katingalahan mga butang Ginoo kagikan nimo. Puto ko! Pusaling ko! Kanimo! Kay ikaw ang akong Ginoo! Come on! Sige!
hallelujah, bisan pa man sa panahon. Ganaat ang mga igsoon, hallelujah. Praise God sa kamingawan. Panahon nga din. Nata, praise God, sa dilimayo nga kahintang, dilimayo nga sitwasyon. Maglakaw ta ako man sa pagtuko. Usap ko hindi ba karon matag ko sa kababa, matag ko sa kanila, mag-ingon, Lord, increase my faith, O God. Come on, sige. Lord, increase my faith. Lord, increase my faith. Lord, increase my faith. Lord, increase my faith. Nasayon ko, Ginoo, nasa unahan. Ano na'y daghang atubangon? Ano na'y daghang mga hagit? Ano na'y daghang mga pagsulay? O mahinungdan, Ginoo, ninihoras na, ninigtak na. Lord, patubuha ang akong pagto. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanaman sa init. Ikaw usab ang Diyos na nagbuhat sa kamingawan, Ginoo. You are the God. Praise God, nga diin nag-create o naghibo, Ginoo. Praise God, o naghatag sa panahon nga namin sa abundansya o kaharuhay. Praise God, mayong pagkabutan. Ikaw sa ang Diyos. Praise God, praise God, tukot na diin na namin sa panahon, Ginoo, sa problema ng mga pagsulay. Kapanamo namang hangyo, mga pag-ampo, kanimo, Ginoo. Praise God, linguna kami. Nasiga kami. O padaka ang mga pagto.